Na si Adan og si Eva gibutang sa Dios sa kalibutan para ang kalibutan nga iyang gibuhat na ay tao. O niya naapoy musimba sa Dios ba mo gibuhatan niya og tao ang kinanhang tao nga iyang gibuhat si Adan og si Eva. Si Adan o si Iba. O ya kana si Adan og si Eva gibutang na sa Dios sa paraiso sa Eden. Paraiso sa Aiden. Kanang lugar sa Eden nga paraiso na siya. Kanang nanata ng pagkaon dito. Pagkaon. Dili na sila mo trabaho, dili na sila mulihok para makakaon sila. Ang tanang pagkaon na dito tanan, na sa palibot, makuha ra nila. Oh, pwede gutuman sila, manguha ra sila largo sa pagkaon dito sa paraiso. Kaya gihatag naman sa Dios tanan pagkaon nila dito ni Adan ug ni Eva. Wala na sila problema dito. Mukaon to pero sila ug mosimba sa Dios. Gawas sa tanang butang gihatag sa Dios di nga pwede nila kanon og sa mga animals ug sa mga isda nga pwede nila kanon. Naay gibawal ang Dios nila nga dili lang pwede kanon. Sa Adan ug ni Eva katong kahoy nga gibutang sa Dios nga naa sa tunga sa paraiso. Tunga. Una sa tunga sa paraiso gibutang na sa Dios dito. Gibutang na sa Dios dito makiat ang katong punuan sa kahoy nga mamunga og mga prutas nga nasa tunga sa paraiso. Nga di pagkaon sa Dios ug gibawal to ni sa Dios ni Adan ug Eva nga kanon nila. Moto nga wala. Sa Diyos. O gibawal to sa Dios Ano moto. man? O lang gibawal sa Dios ng katong kahoy nga kanon ni Adan ug Eva para makita sa Dios nga unsa ba mosunod pa sa Adan ug si Eva siyang sugo. Oh, mo di ay. O mo na sugo sa Dios nila. Mo di sugo sa Diyos. Moto nga kato si Adan ug si Eva mukaon sa tanang mga prutas, sa tanang mga isda, sa tanang mga hayop pero gawas lang atong kahoya nga natunga sa paraiso. Dira tunga. O di sila pwede mukaon na to. Moto usa ka adlaw nabitaw na ibiti nagbalikos atong kahoy nga katong gibawal sa Dios nga kanon ni Adan ug ni Eva. Diyan na ganang. O naibiti nagbalikos dito gaana. Nya mo to. Nakit-an man niya si Eva nga nagbarog-barog ba. Ganana. Naglingi-lingi sa palibot mo to ni anak to nang bitin. Bitin na gamo. O ni anak. Bitin mo. Eva. Ni anak. Bitin mo rin bitin. O nitabi ang bitin. Mo to ni anak si Eva. Kinsa bro? Mo to ni anak ang bitin. Eva wa ka kita nako. Ako ni kini bitin nga nabalik ko sa kahoy. Mo to ni anak si Eva. Ala, bitin tingo. Mo to ni anak ang bitin. Na ko istorya niya. Mo to ni anak si Eva. Ala, bitin ni tingo. Buong siya mga nung tingong bitin. Mo to ni anak bitin. Na ko istorya ni mo Eva. Kibaw ba ka nga kini prutasa lami kini yung kibaw ba ka nga kini prutasa lami kay ni? Mo to ni anak si Eva nga. Di man mi pwede mo kaon na ng prutasa kay gibawal man na mo sa Dios. Mo to ni anak bitin. Sus mutuo mo sa Dios ang gibawal ni niya ay. Mo ang gibawal ni sa Dios nga kanon ninyo kini prutasa tungod kay lami kini ang bunga ni. Mo to ni anak si Batik. ni anak si Eva. Ha? Lami kini bunga. Oh, mo to ni anak ang bitin nga. Kung mukaon ka sa bunga ani nga prutas, kung mukaon ka sa bunga ani nga prutas, mahimo kang gamahanan pareho ka sa Dios. Makakibaw na ka sa maayog sa dautan. Mo to ni anak si Eva. Oh, mo to ni atik siya maayo sa katong bitin ba. Mo to ni anak si Eva. Kanindot pud. Mo to ni ikabot ita na si Eva sa katong bunga. Oh, pagkabot ni Eva sa bunga. Ana niya. Pag niya kalami sa bunga. Ingkip siya lang ko pag ingkip niya. Biting lami mo to ni anak bitin. Kaon. Mo to si Adan. Nagbarog si Adan mo to mo may nalingian ni Adan nga si Eva gaingkip sa prutas mo to ni ana si Adan. Anang nikaon man ka sa bunga sa prutas nga gibawal sa Dios. Mo to ni ana si Adan, mo to ni ana si Eva. Kasi gibawal ba sa Dios kalami ani kaonon. Mo to ni ana si Adan. Ha? Atik jud. Oh, giatik sa bitin mo to ni ana si Eva. Oh, kaon lami kayo. Mo to ni ana si Adan. Iyang gidawat, pagdawat ni Adan. Ingkip si Adan sa prutas ni ana. Ingkip ya. Mo to ana si kalami. Moto nakagibaw man ang Dios nga nikaon sila. Moto suko kay ang Dios nilang duha. Nakagibaw sa Dios nga nikaon sila atong prutas nga gidili niya nga di na pwedeng kanon katong prutasa. Moto nga nasuko ang Dios ni Adan ug ni Eva. Moto ni ana ang Dios nga pahawa mo diri sa paraiso sa Eden. Palayas na mo diri sa paraiso sa Eden. Moto si Adan ug si Eva gipalayas siya sa Dios sa paraiso sa Eden. Ikaw nang gusto ka gibawalan. Oh, ikaon ka sa prutas nga katong gibawal sa Dios. Ambis nindot ta kito ilang kinabuhi dito sa paraiso sa Eden kay nanatan ng klase sa prutas, nanatan ng klase sa mga isda, nanatan ng klase sa mga animals. Ipalayas na sa Dios. Wala na sila papuy-a dito sa paraiso sa Eden. Kung maadto sila dito, silutan sila sa Dios mo to, layas sila. Ipalayas na sila sa Dios. Palayas sila. Oh, ipalayas na Nindot sa Dios. kayo dito. Ambis nindot na tagitong dagan silang kinabuhi. Ila magisupak ang subo sa Dios. Mo to nasako ang Dios. Isalikway sila sa Dios, ipalayas sila dito sa paraiso sa Eden. Moto nga si Adan ug si Eva nang inabuhi na sila, motrabaho na sila para makakaon. Kay kung di sila motrabaho, di man makakaon. Kay wala naman sila sa paraiso sa Eden. Moto nga magunda na sila, mananom na sila para makakaon sila.
Hala. Oh, magkugi na Sige, sila para makakaon na sila. Kinanglan Hindi, magpasingot na magkakaon sila na para katutuan. makakaon sila, pinagi sila pagpaningkamot. Sila man, kay ni Kaon man sa katong gibawalan sa Dios. Oo, mao bitaw. Supak man sila sa kanang gisugo sa Dios nga bawal to bawal to kaonon katong putasa. Mao to gisilautan sila sa Dios. Nituon na sa katong giingon sa bitin. Oh, natintal man sila sa bitin. Sa bitin Natintal na. man sila sa iba sa bitin mo na isalikway sila sa Dios dito sa paraiso sa itin. Mao tong maningkamot na sila, manginabuhi na sila para makakaon sila. Unya, kung nagustuhan niyo ang mga video makiat, Please like please share, and subscribe. please subscribe sa my YouTube channel Probinsyano Makiat. Thank you.